Hello mga bay. Birthday karon sa ilahang lola sa Pika side, sa side sa akong uyab. Nya naa diri kay istorya na mo ang ilahang tita. Unya wa man to kahibaw, gool kaayo to kay wa siya kanang kuan karon kanang handa. Pero nagpada ako gahapon para pang birthday niya. Hello. Wa lang siya kahibaw. Hello. Gaguol ganihang buntag kay wa lagi pakialam daw yung mga anak. Hello. What sa kay nagampo pa daw. Atong istoryahan karon og unsay iyahang ika-istorya. Maramdaman. Unsay iyahang Maramdaman. damdaman. Wato na to kay nag-pray pa. Ganihang buntag tawag mini tinang. Niingon siya nga nagguol kayo iyang mga anak wa day pakialam niya. So ato lang taon. I-surprise. It's a surprise. Atong paminawon kung unsay iyahang naramdaman, unsay iyang gibati. Dool ikaw istorya ni Lola. Na hello, manag-pray tita. Ina hello, manag-pray. Hello. Manag pre. Wa pa daw. I try so hard. Kinsa may bisita dia day? Ana sa Telesia? Ha, si Luigi. Ako mo nang gitawagan gahapon. Nitawag day siya kay Ay sa ba kay mag-istorya man ni Luigi. tawag das Luigi tita. Na. Happy birthday. Hello. Nay Lola. Hello la. Happy birthday. Narap-rap ni. Rap ne. Rap ne. Happy birthday ma. Wa pa'y kwarta, gipadaan na lang nako nimo among plite. Ha? Putol-putol man imong tingog gawasa. Di maglaro imong tingog. Oh. Unya nag-goal man ka kaganiha. Di mag nag-goal ka abi di magwa kay handa. Di maklaro ang tingog ay putol-putol lotsa. Kinsa man eh? Archilin. Si? Kinsa ni? Si Arlene ba? Si Arlene. Kinsa ni si Arlene? Dako na tong Arlene. Dako pa to nimo. Kinsa man ni? Maria, macho kay to do. Tambok nang ito nako. Ha? Ay na kuya. Ay sasaba kay ko kadungog. Kinsa man nilang? Hello? Dili man maklaro inyong tingog, putol-putol man. Di maklaro ang tingog. Narap-rap diri, narap-rap. Oh, storya ka rap-rap. Actually, lagi na kalaro kay tingog. Rap-rap. Oh, bangita ka rap. Nakisa man eh. Sama na eh. Saan yung bataan eh?
Ina di man maklaro gawas mo pangita mo signal. Di maklaro gawas mo pangita mong signal. Wala arap-rap oy. Na rap okay istorya nimo. Wala si rap-rap. Pangita lagi ka lang. Migo de mo. Migo de mo Archilin. Na Angel oh, Angel. Na Angel. Hello? Ali diri. Na. Tawagi ko to. Kuan simto. Heart guy. Oh, heart. Nagpada ko gamay ato mga bay pang lechon. First time pa na ako nagpada. Unsa daw? Oh, lami kayong danggit mga bay. Hello? NS Dried Fish, Pagadian City. Hello des, taga Pagadian! Dira, salamat kayo. Ang gatinda di, ani, followers na ko, nga, nag-agi diri. Tog ko. Gating tog, manggid na ko, aning hapon-hapon. Karon hapna ni ko katog kay, Hello? ani, ako gilakaw ganiha. Putol-putolan yung tingog. Yato ko PLDT, nagbayad ko sa akong PLDT fiber wifi. 11 pa man akong bayro nun, pero mas mayo yun nga mabayad ka in advance. Oh! Wa may tarong yung signal day, putol-putol. Kanada, bisig maklaro. Pangaon sa mo diha. Adton, tama. Nge. Pangaon sa mo. Manangin nun mi sa among maestra. Hindi man pwede. Kay klase. Pwede mo yun, excuse later no? Hello, how do you do? I have to sing with you. Ano si sunod? Anyo. Oh! Pangaon sa mo oy. Ay, patay. Pangaon sa sila unya na Hindi, natamataw. ma, i-post na na. Ah? Kung na din. Oh, then. Maot. Ay, ito yun. Balik sa ubos. Ito yung kay kuan ra ba yan? Kanang singan ano yun, nag-charge ni oh. Unya alam mo tawag utro mga bay. Kay mga unsa sila. Shh. Mga unsa si ako sa sila pakanon kay panihapon man gud ang handa. So mo ato. Nag-share ta og gamay nga blessing. O pa makaayo maklaro ang tingog. Tawag lang tag utro nila kung maayo na ilang signal dito. O sige. Asa kong bag? Unya, samtang na ako ganiha sa PLDT mga bay. Na ako'y followers dito no nga naka himamat. Siya si Arlene Basuna. Hello nimo bay Arlene Basuna. Salamat kaayo. Og hello sa tanan dihang Wash and Go sa mga empleyado diha tanan sa Wash and Go Laundry diha sa Paho. Hello din yung tanan diha. Salamat kayo pa ko kalaag ninyo diha at bang mo diha sa Phoenix no. Hello sa kang bay diha sa Phoenix. Salamat kayo sa pag-order sa mga snacks. Okay, di apa? Akong naila-ilang iyahang mami ko no. Tuwa sa Germany og lodi daw niya ako. So salamat kay bay. Mami Cons Gordiel Constancia ko nun siya. So kapangalan ka Mami Cons sa usa sa mga konsehal sa lugar nga akong gibiyaan nga diin nakapanghinuklog ko nga mo langyaw sa layong dapit si Nanay Constancia to siya Espina.
Hello ni mo nay, daghan kayong salamat wa jud ko malimot sa imong kaayo dinhi kanamo. Nga usahay wa mi bugas manha mi sa inyo ha imo jud ming pakanon. Salamat kay nay usahay tagaan pag nimo bugas. Salamat kay nay Constancia. Mo na siya bay. Gikan ni sa imong anak day. Bay Mami Cons Gordiel nga si Shilin Milan. Daghan mig selfie ato ganiha, so siguro iyahan natong nag-forward nimo karon. So salamat kayo sa mga matagbuan ako nga nakaila sa ako mga panagbuhay. Daghan kayong salamat. Ganihang buntag samtang to ako sa merkado namalit ko dito. Naasab ko na meet dito nga ni Dool. Nagpa-picture sad kay idol daw kay ko sa iyang asawa. Sige nya, wa man nako makuha ang nga nimo bay. So hello na lang nimo. Ato mga selfie ganiya gimuta-muta patawon ko ato na. Sige pero okay lang. Hello usab kang by Catherine. Heneliso. Diha sa dito sa PLDT na ko nakitaan ganiya. O kang Mels Singkol. Hello sab nimo. Kana dihang kaning namaligya bitaw mga salamin diha at bang sa Gaisano Island Mall. Diri sa Lapu-Lapu City. Samtang niagi ko ganiha kay nangita lagi ko kanang sige. Nangita lagi ko og kaning mahulugan bitaw kay naman ko gihulugan gud nga home credits every month. Barato ra kayo kani akong double dick divider og ang duha ka bukotson. So hapit na nako siya na impas. No? Salamat sa Ginoo gikan gihapon na sa katas ng YouTube. Okay, barato ra man mautang man o makash parehas ra. So ato na lang utangon kay kag may rang monthly. So mo to nga pag-agi na ko diha sa mga namaligya og sa amin. Nagkuan sila nako nagkaway-kaway nya. Sorry kayo kay ato nga time jud niya gigutom kay ko ba nangita ko karinderya so kaon ko ganiha dito. Unahan sa Palawan Pawn Shop diha sa may kuan Gaisano dapit. Lain na ano unya kanang singan ani pangutana ko sa Cebuana kung madawat ba sila ganiha. Madawat ko na sila payment sa bills payment sa home credit pero guba lang ilang machine piti na bagitong inita ganiha kay alas 12 sa udto. So mo to nga nangita na pud ko nisod na pud ko sa RD Pawn Shop. Pagsud na ko hinahi gamay lang. Pagsud na ko sa RD Pawn Shop, niingon man ning singan aning security guard nga 1:30 pa sila mag-open nya 12:30 beto 12:20 ana something hapit na to nga 12:30. So utong tutok kayo. So kung 1:30 sila mag-abri, usa pa ko ka oras huwat. So mo to nga wa ko na 1 egg paglaom. So ni diretso ko lakaw. So dito ko nakabayad sa Palawan Pawn Shop. Kay og mo balik pa ko diri sa kuan sa Save More diri sa Island Central. Mutabok na pud ko nya layo na pud ko haykon. So naningkamot na lang ko dito pangita nga pwede ko makabayad ato nga shop. So salamat sa Ginoo nakabayad ra jud ko ganiha na kompleto na jud ang akong mga obligasyon sa kinabuhi. So mo to kayo mo hapit pa ko double ride na sa ko. So ningkamot jud ko dito may gani kay nakabayad jud ko. Og moto nga ni sakay na po ko pa uli dire naglaba ko gamay nagulong ko sa mga puti moto wasusana na lang karon ya natug din ko mga bay mga alas 2 to sa hapon ko nakatug and then alas 6 na ko kamata so nakatug na ko upat ka oras muna ni karon mag-asikaso na punta ni sa panihapon. Daw magilubong og buli. Unsay mong unsay mong sudan gusto? Bi. Hoy. Na may manok di adobo na ko kahawat pa mo. Sige mag-adobo og manok si Mama Inday. Kang adobo manok lang. Ayo kikita na bi. Sige, dinhi na lang ta kutob. So mo na to ato ang shout out atong punan og 5 ka buok kay na ako'y nakopya diri. Hello kang Evelyn Hias. Ay mo hadig anak bay nakasakay na ko no. Nga si Julina, hello nimo bay, salamat kayo.
Tinga ako nga nako sa jeep nagsakay. Sige naman siya ngisin ako. So smile sad ko. Basta na imong ngisin ako, butang ni sa kung una-una akin followers ni galantaw ni sa akong mga video. So mo to. Hello ni mo bay Evelyn, idol daw kay ko nimo. Salamat kay bay Evelyn Hias. Idol daw kay ko nimo matud pa sa imong anak nga si Jolina gimuta siguro ko. Ade na muta. Hubag ra kinatog. Hello sab diha sa kuan. Hello sab kang Dila Puerta. Pigarido Joy. Kang Joy Kabahog. Hello nimo bay or Joylyn Aguilar ba ni? Sa The Lawless family. Hello nimo bay kang Graciela Katubig. Kang Christine Sarona. Daghan kayong salamat bay Christine Sarona sa imuha mga positive comments no. Salamat kayo sa imuhang pagka-positive. Ana jud laban lang. Kang may Beb channel. Hello nimo bay. Og kang Lilana Langley diha sa Florida, USA. Thank you kay bay ha. Salamat din na lang kukutob. God bless nitong tanan. Mutawag lang mig otro. Mag-update lang ko yung otro mga bay kay di pa klaro ang signal dito. Atong lantawan kun unsa ang ika-istorya sa ilahang lola. Okay, first time na ko dito magpadala. Perminti ko dito sa ako ang pamilya. So mag-share sa pugamay diri sa Picas Barrio. Bisa ginagmay lang dyan. Basta kaya nag-share lang kita. So daghan salamat ha. Salamat intanan. Laban lang mo diha mga bay. Kaya na to ni. Laban.